Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 6. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Unya dihay tao nga ang mga bitiis ug mga bukton nang hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, "Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay?" Apan wala sila mutubag. Unya gigunita ni Jesus ang tao ug giayo ug gipalakaw. Unya miingon siya kanila, "Kun usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni anak gayong adlaw?" Apan wala sila makatubag sa iyang pangutana. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.